Human natala ang unang kumpirmadong kaso sa African Swine Fever virus kun ASF dinhi sa Sugbo dito sa Dakbayan sa Karkar. Hingusgan sa Cebu City Government ang pagsiguro nga di makasulod sa syudad ang ASF. Gikumpirmar sa gobernador sa Sugbo, Gwendolyn Garcia, nga gikan ang kaso sa ASF sa syudad sa Karkar. Hinungdan nga daling gipaubos ang strict border control sa maong Dakbayan. Nag-issue na ang gobernador og Executive Order No. 9B nga temporaryong nagban sa pagpagawa sa mga buhing baboy, karne ug pork-related products gikan sa syudad sa Karkar sud sa 30 ka adlaw. Si Dr. Jessica Maribuhok, pangu sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries sa syudad sa Sugbo, mibutyag nga nagpabiling ASF-free ang Dakbayan base sa surveillance results gikan sa Regional Animal Disease Diagnostics Laboratory. Just to make a clarification, Cebu City is still negative based on the surveillance report and the results coming from the Regional Animal Disease Diagnostics Laboratory. Ning saysay ang pangu sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office nga si Harold Alcontin nga gi-reactivate nila dayon ng 11 ka border control ngadto sa habagatang bahin sa Sugbo aron mo monitor sa ilahang ASF operation. Inform namin this afternoon we will reactivate our border control ato ang 11 ka border control ato nang i-activate ato, and then we will priority the south area. Mao man gyud based on datong data sa previous nato nga operations, ang ato ang south area may grabe entry no sa ato ang mosul kini nga mga hogs. So usa na sa atong priority karon, we already also prepare the staffing, and then we will also activate the operation center here with the permission of Sir Colin Turning. Harita mo activate sa atong operation center to monitor no. Sumala pa ni Maribuhok, adun na pay igong supply sa baboy ang syudad sa Sugbo sud sa usa ka buwan. Ug alang sa kaluwas sa mga Sugboanon, giawhag niya ang mga mamaligyaay ug mamalitay og baboy nga mosunod sa biosecurity measures. Nagkanayon si Maribuhok nga padayon pud ang hugot nga mga checkpoints sa mga pantalan ug border sa syudad sa Sugbo ug ang info campaign alang sa mga barangay sa Dakbayan. Nangayo mi og additional population na based sa ina-insure dito sa City Agriculture Department. So based sa ilahang sa akong ang pangutana, kung moingon tag 2 weeks, 1 month, Cebu City alone, according to them, makasupply ta. Special sa magbababoy, no, katong mga hog raisers nato, backyards, kay mostly may maon na sa Cebu City, please lang na dili ta basta-basta magpasulod, labi na mga biyahedor. So naa sa tay mga measures na gi-disseminate ani regarding sa kung naay mo palit unsay angay nilang buhaton. Among giawhag ang mga mukaod o karni, pork, please check the meat inspection certificate. So that meaning that is safe and inspected jud siya sa slaughterhouse and safe siya, wholesome and fit for human consumption. Gani ang Bohol, gidid-an na ang pagsud sa mga buhing baboy ug pork products nga nagikan sa Sugbo sumala sa Executive Order No. 11 Series of 2023 ug ang mga sakyanan gikan sa syudad ug probinsya sa Sugbo kutob na lamang sa ilang pantalan. Kagol ang nabati ilabi na sa mga tindera ug baboy, lakip na pud ang mga konsumidor. Ug matud pa nila, adun na sila nabating kakuwang sa supply sa mga karning baboy. Karong murag nagnihit jud among baboy ron kay tungod anang way suod gikan sa south. Kay dito biya nagsalig ang mga tao diri. Kagul. Tungod namingaw ng jud taon among Banurison na damay mi sa isip dito sa Karkag sa Negros. Wala na yung mga shipment. Kay dili na mi hatagag permit kun wala yung authorization gikan sa mga dapit nga among gi-supplyan. Nga porte yun among desura karon sa among ninda. Pangitan mo maabot rin kuan aw siguro di sad siguro pa kung anong dawat magyapon siguro baboy, pero bantayan sa siguro nato nga maglikay lang sa taba kay in case og sakit man karon di katakot sa lain munang nga sa akong aside lang mas maniguro sa tanga nga atong baboy safety lang ba nya ulay na nga sakit. Wala pa man bag-atang-atang na mas balita ba nga mauna sa Cebu City wala pa man isod nga mga kuan ng virus. Puhunog na amuhunong sa tas baboy. Samtang ang Central Visayas Pork Producers Cooperative Concivepco, mipadayag sab og kasagmuyo kalabot sa kumpirmadong kaso sa ASF sa lalawigan sa Sugbo.
Sa pamahayag sa Panguong Presidente sa CIVEPCO, mipasalig sila nga makigtambayayong sa provincial government aron makatabang sa pag-contain sa maong sakit sa baboy. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.